Call? Ah, Abot na ta. eto. Ulit na ta. Ano tas balay? Balay na. Ako kay gabi kang tulog nimo ba? So, kauli na gyud ko. So, pagkuhan ng bohol. Gimingaw ko sa bohol gyud. Salamat yung gaya ninyo, mga bola no, yung pagdawat na ko. So, karon kay nakauli naman gyud ko sa mua. Itorta mo sa kuang balay. Ta? Napilaway? Ha? Wala na, okay na Call. Asa man ni Sun? Wala. Wa pa di ko na. Oh, ta. Buhol pa man din. Ta. Sikihor naman din ta. Secure na di ko. Secure di ko. Ko kabantay ba? Kalimot ko magpaliton pa man po din akong secure di ay. Nata di secure, magbehave ta dili ta magbinuang diri kay delikado. Ay, saran ta kusgon kay ka. Nawag sa human drone bit. Ya. Sakag lubi. Blado man taning kalakihan. Oh. Ha? Okay. Sir. Lipong naman ko sir. Asa kong lusartan son. Makasuway na sa ganga. Siya may tig drone. Ari, ito lang ko rin. Mo man ni human drone. Siya na pa itong i-drone sa kibali. Nabay ikaw Eh, suwayan na to. Tama na diya dong. So ikaw ang human drone diri, wa pa ka nakasakay ng kuan. Wa pa ni video nimo, ako video nimo be. Naon sa man siya. Okay. Mura man ang isa. Naon daw ni mo sir be? Naon daw ni mo? Ha? Ambak rin. Ay, sir be. Ano naon ni mo be? Siyempre, diri si Kihor, andam-andam lang mo kay tagaan na mag-isa ka semana. Pati ang si Kihor paliton ako. Daghang salamat sa LCK Sikihor Events and Tours Company Incorporated Organization Association. Sila ang pagpangga. Sila ang pagpangga.